Diara, mag-food trip na buta na itong giluto diri nga gagmay nga tabanog. Itaw-taw naman sad nga wala ta kakaon aning mananapan eh. Aw mao po na itong bigwason karon. Tirada na to dahil sa Mamadol, kaya among tirada diri maglabog miyan ning gagmay nga tabanog. Nakapalit day tuod mi og gagmay nga kyampaw dito sa Tanggob City sa Mamadol. Nakasuroy man ko sa merkado katong paglaag nako dito ba. Unya nakita man ako ning mananapa, pati daghana kay dito silang display oy. Namis jud kay ko sa Mamadol kay dili din bawal sa ilaha dito. Nya affordable pag jud kayo ang presyo. Barato ra jud kayo. Nang nakaingon ko sa kong kagulingon, magpalit ko ani kay mintras barato day kayo diri napita. Laliman ka sa Mamadol no, isa ka kilo ni 80 pesos ra kong nabayran ani. Napoy mga dagko ani ang kilo tag 150 pod. Pero kinira akong gipili kay daghan man ang isa ka kilo. Mao pod mga mananapa nga paborito po na ko ni og nilabog sa Mamadol. Lami man gud na siya og unod gyud pod. Wala gyud mausik inigkaon nimo ani. Makaon gyud tanan. Ya ato lang po ning gigutad-gutad sa Mamadol pag human nato kuhag tinae. Pero gibilin na tong atay ani ha kay lami kay ning atay ani. Dayon pag human ako gutad diri sa Mamadol, ako na po dayon ning gibubuan og inini tubig. Ang purpose po nako ana sa Mamadol nganong gibubuan ako sa og inini tubig para mawala na yang danlog-danlog ba og sayon ra po nato hinluan. Unya pag human nato hugas atong kyampaw sa Mamadol, ato na lang po ning gilunod ni atong mga panakot diri sa kalaha. Butangan lang po din nato og paminta nga powder o garlic powder. Mao may nakita nako diri nga available aw giapila na po nako ana. Unya ato gigamit nga lamas ato ahos, bombay, luya ug sili. Mao ra gusto. Dayon gilunod dayon nato ning gagmay nga tabanog sa kalaha. Timplahan dayon bubuan nato og suka. Kay ako pa maning unong daan adasen ako butangan og tuno. Pero depende ra gyud na ninyo unsaon pagluto ani sa Mamadol ha. Kay ang uban bitaw ani gisahon na anjud ang mas. Unya nagbutang lang po day ko og tuyo ni sa Mamadol. Ako lang po ning gisulayan ba kung lami ba gyud ang resulta ani kung naay tuyo. Unya mianhin lang po ko sa gawas kay namay kainom og tuba. Nagtakos na lang po ko ana ilang tuba kay mao ni akong ipuga sa tuno. Tulo ka baso nga tuba aw kumbate na kay na ipuga sa atong tuno nga lubi oy. Tuba gyud akong gigamit sa pagpuga sa tuno sa Mamadol. Tested and proven na magud sa kuwagod. Lami gyud kayo yang resulta. Perting lami gyud kayo higupon sa sabaw oy. Aron makasuway mo sa kung istorya karon sa Mamadol. Aw panuway mo aron makabalo mo. Nya nalunod na pud atong tuno ana sa Mamadol. Kung nakita ninyo sa Mamadol, gilunod na nato ang tuno kung medyo mahubas-hubas na atong inununan. Ug mao na ni ang resulta sa Mamadol, naluto na ni. Ato sa ning tilawan kung lami bagyo ni atong nilabog nga tabanog dire. Gapag lingo-lingo man, lami gyud siguro ni ba? Siyempre, ako na gud ni, dili puta muluto og way lami oy. Unya, diri lang sa kutob atong voice over sa Mama Idol kay mga on sa pud miha. Pagkuha mong plato kutsara diha kay mga on ta, ubanay man ninyo.